kauban. Ipakita mo ka na ko imong pagkabuutan. Magkuyog ta manimba, manuroy tag mangaon sa mabugnong sinihan. Ikaw akong hagwaon, apan kalit lang yun akong nakuratan. Wala kong magdahumaw sa imong batasan. Permi kang saputon, imo kong pakasadon. Gamay ra ang problema, imo kong awayon. Nagluson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko, ano dili ako masagama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Mamisita ko ni mus balay kada gabi, aron ipamatuod true ang love ko baby. Bisan nagyampungad imong ginikanan, banigo ari nula ilat ang bukharan. But it's okay, akong gisabot ang tanan. Naalang yung kunay mo'y kahiubsan. Nakitan ko ikaw na ay laing kauban. Baka kung kang dako imo akong gibuwagan. Nagluson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko, ano dili ako masagama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Tamis kaayo imo mga pulong, nindot paminaon kung ikaw mo hungho. Ihatag kong tanan, ikaw ang gisaligan. Saway igong basihan, imo akong giluiban. Musulti lang taka kundi nakaganahan. Kusukay kang mutagop, di mo ko prangkahan. Gisakitan ko sa imong gibuhat karon. Wapa kay ka, kaayo mong duklon. Luson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko, ano dili ako masagama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Pagkapait palandungon ning gibati ko karon. Subo ang dugan ko kaway laming ikaon. Maglibog ko kung sayangay na kong buhaton. Di ko makatulog, ikaw huna-hunaon. May pagadto na lang sa bukid ko magpuyo. Mananom o kamuti kanimo magpalayo. Kalimtan ko na lang imong bugmang giahak. Bahalag maniguang, bahalag mga pahak. Luson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko, ano dili ako masagama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Atuson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko, aron dili ako masagama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan dito ka sa mental mutugpa. Ani ana ang Gugmang Giahak. Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kag ilok. Unsa, maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giignan tagag bahog ba maura na. Nabikil dayong ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok.
Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Way lain, Bernie Bitok-Bitok. Yeah. Another reggae flavor from Tropa Vibes. Araw-gabi, bakit naaalala ka? Di ko malimot-limot ang sa ating nagaan. Kung nagtatapos ka ay kailangan bang ganyan? Tingin ang dahilan at ako ay pabigat. Good morning! Kailangan ko Good morning! Mayong udto! ibig mo dahil Mayong hapon! Mayong gabi! ang puso ko. Kung sa may oras, nga kapaminaw Ano karon. ba na maging Ano yan po ang programa nga walay politika, puros lang yun pakatawa. isa't isa'y mayroong pagdarugtang? Pawala sa sapot, Bakit di pagbigyan pawala sa mga kalagot, pagmamaman? pampainat sa inyong mga agtang nga gakunot. Lumipas natin tila ba kailan lang? At kung nagkamali Ito po ang Gugmang Giahak Live Comedy Drama. ulitin na Kauban ikaw ang inyong igsuon sa kahanginan. Ito po si Brother Bernie Bitok-Bitok. Bernie Bitok-Bitok. Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging heartthrob. Kakayaan mo ba na maging Tibuok Mindanao nga kapaminaw karon. ang isa't isa'y mayroong Diya sa may Caraga Region, Radyo Servisyon 94.3 Nasipit Agusan del Norte, pagmamaman? Radyo Katribo Philippines 106.9 Butuan City, Lumipas natin tila ba kailan lang? og lahos diya sa may Hinatuan, Isiyo Surigao del Sur diya sa akong yutang na tauhan sa mga Goy Bislig, pag-ibig natin 97.1 Enchanted FM. Og siyempre, diripod sa may Davao de Oro. 100.7 Metro FM, diya sa may Tibalog, Santo Tomas. Bakit di Davao del Norte, diya sa Davao de Oro, sa Mabtan, diya sa Tagum City. 100.7 Tambuli Infinite Radio, diya sa may Kidapawan. Kidapawan City, North Cotabato. Kumusta mo diya mga bossing? kamalit sa'yo? Sami-Samis Occidental, nagbuto-buto, nagpaka-paka. Ayun at ulitin Partner Radio 94.9 diya sa may Oroqueta City. muli Sa 97.1 Mix FM Plaridel o 92.5 Mix FM Aluran. Hello po sa inyong tanan diha. Salamat sa inyong pagpaminaw. Bakit di pagbigyan? Ginaot ko nga tana kamo na sa mayong panglawas. Mamahal O naginaot ko nga kamo diha. ay di ba't Bisan pa man sa kalisod sa panahon na may problema, ayaw pagkabalaka. kung nagkamali siyo? Patawad Sangpit lang yun permintis Ginoo. Ampo lang yun mga igala. at ulitin lang Kanang di man ipatas anay ampo, kanang ampo nga gikans kasing-kasing. Ano ba? ko.
Tapos magbinutan din ka sa isig katao. Anar good. Kailangan Pag move on na yun na. Sagdi na to yung mong kuan ex. ibig mo. Ayaw na to siya una sagdi na igna lang i-ampol na ginoto yung mong ex nga nagpasakit ni mo. Igna lang nga, Lord. Tana Lord, naka-move on naman ko Lord. Ganun. Tabangi ko nga maluag-luag na kong kasing-kasing di na ko magunahon na niya Lord. Ikaw na'y bahala niya Lord. Ana lang good. Mayroong Ang paglabay na sa highway Lord, side swipe, tas bus. Moro din yapon. ang ating pagmamahalan Move on na. mawawala. Ay, simulan na natin ating alamat. Ito na ba ating letter for today? Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Sorry. Dear Brother Bernie, Bito, mayong adlaw kanimo, Idol Bernie Bitok. Og sa tanan nimong suking tigpaminaw mula noon hanggang ngayon. Panahon pa nga naka sa ABS-CBN, idol na taka. Bura mo sa tagtiguwa. Itago na lang ko sa pangalang si Hazel. Reporta mga tawa mga igala. Kadyot lang ang atong gugmang giahag drama edition ay atid sa atin ay Pumunang kay gibati sa imong kalawasan. Ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asiko ka na, epektibong masaligan. Huwag kang nambalatian, sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asiko ka na, epektibong masaligan. Mag-asiko ka na. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Ako si Surantilio, nagtuyo sa Kota, Osami City. Na ako'y balatian sa lawas. Sama sa high blood, taas kayo ko ang sugar,
kung naapag kong kidney. Sa una, sa wapa ko mag-inom, wasigo ang akong BP, mabot og 200. Ang akong sugar, mabot og tag 600 to 560. Kaya karon kaluwis Ginoo, nga niinom na ko gasigo, niubos gid ang akong sugar, mabot na lag 170. Ang ako pong BP, mabot na lag tag 150, 130. Dako kay tabang na kong asigo. Karon wa na gid ko mag-maintenance sa akong lawas, ug dili asigo na lang gid akong gi-maintain. Kaya affordable na sa bulsa. Kamong mga sama nako nga balatian sa lawas, sulayin ninyo pag inom ang asigo kay makatabang din na to. Ang Ashigo Herbal Capsule o Mag-Ashigo Plus Herbal Capsule. Perminti ta makadungog anang kuan ba kanang taas og kolesterol. Kadung mo ana perminti nga istorya na taas og kolesterol. Pero say wa ta kabalo sa dito ng kolesterol. Mga nanay, mga bossing, mga madam, mga boss. Kanang mo yung galing kag taas kag kolesterol, pasabot ana. Taas ang kolesterol sa imuhang dugo. Kanang kolesterol mo nang giingon nila nga kanang bitong burag mga mura siya og kanang mga tambok-tambok. Kita mo nang sa humba. O kita mo nang sa bulalo kanang pagmubugnaw na di ba magputi-puti ang sabaw. Murag ingana ang style, murag ingana ang porma. Nga makita sa mga cell sa atong kalawasan. Naay good og bad cholesterol. Dili po tanan cholesterol di maayo. Naay good, naay bad. Sama sa imong silingan, naay good og bad nga silingan. Ang delikado ani, kung taas ang level sa imong kolesterol, o giingon nga bad cholesterol, dirita po ko sa bad, okay ra nang good. Sagdira na imong silingan nga good, dirita sa bad. Pagtaas ang imuhang kolesterol, ang may tabo ana, di ba naman na sa imong mga dugo, di ba? Mura sa kong sa kag doktor. Nangutan na rin po ko sa kong igsoon nga doktor. Nga Nadia Stagom. Ang resulta, kanang atong mga kaugatan, kita man atong mga kaugatan, diha na. Kay tungod kaya naman sa dugo, magpilit-pilit din na diha sa atong mga kaugatan. Muna ang may tabo, ang agianan sa dugo, medyo mugamay na. Ta ang atong mga kaugatan, murag munggahi na. So muna ang resulta na yun, kung gamay ng agianan sa dugo, basic, good. Pag bugamay ng agianan sa dugo, so maglisod nag-agi ang atong dugo. Maglisod na din nagbumba ang atong kasing-kasing. Bumba siya. Siya nga, mura so may naitaboro, mura magguot man. Mura na-traffic ang dugo. Diya na dayon, simba ko palayo. Diya na din may tabo ang mga heart attack o di kaha stroke or mambuto na dayon ng mga kaugatan sa imong brain or sa ubang parte sa imong kalawasan. Uy, simba ko palayo. Mo nang pag mayong galing mo, taas na imong kolesterol. Ay, yung kumpiyansa. Sa English pa, thou shall not compiance. Kay pagtaas ang imong bad cholesterol, automatic yun na delikado yun tas heart disease. Mo nang may tabo, mo kaging ang atong mga kaugatan, ang agianan sa atong dugo, mo gamay na, mo na. Heart disease, stroke na dayon. Kay mo, ang dugo nga mo supply ta na sa atong utok, wa na, di naman kalahos. Kay grabe na mag-kolesterol ang ugat. Dito na, stroke na dahil. Matingala ka na dahil, nahiwi na dahil imong dagway. O tingala ka, waragwa naman ko'y kusog akong wala nga kamot. Dito na. Munang ayaw kumpiyansa. Busa, mag-Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Ang Ashigo Plus, ang pinaka-main ingredients ani, kaning asitaba. Kung wa pa mo nakadungog kaning asitaba usa ka superfood nga traditional medicine o kini ang sikretos mga Hapon. Kaning asitaba
ladies and gentlemen, usa sa function ni ini kana ga-support kini siya sa cardiovascular health. Kay kini motabang sa pagbaba sa imong cholesterol level o blood pressure. Kay nga naman, katong imong ugat na medyo nanggahi na iyaning pahumukon. Katong mga kolesterol nga nagpilit-pilit sa agianan, iya tong paluagan, iya tong hilison, aron muluag na dayon ang agianan sa atong dugo. Diba, Nanay Elisa? Oh, shout out ko din Nanay Elisa. Muna si Nanay Elisa, sige nagbalik-balik og palit og Ashigo Plus Herbal Capsule. Kaya kaning atong Ashigo Plus, di lang asitaba, napagini siya guyabano extract og turmeric powder nga dakong tabang gihapon sa atong mga kasing-kasing. Testingin na ninyo. Available ning Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee mismo sa radio station na imong gipaminawan karon. Okay? Testingin ninyo mga madam, mga boss. Nindot kayo. Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Basta lagi. Itago na lang ko sa pangalang si Hazel, Brother Bernie Bitok-Bitok. Nagtrabaho ko sa Barangay Hall, isip Barangay Secretary. Membro ko sa NBI. Uy. NBI, naay bata isa. Wala mo rin na meaning sa NBI. Naay bata isa. Mao nang nagtrabaho ko kay para mabuhi og nay mapakaon sa akong anak kay ang walay poangod nga amahan sa akong anak wa na gyud taon to nagparamdam. Perminti lang ako ginaampo tong tawhana to nga tana nasa sa mayong panglawas o mabulaso tana siya sa septic tank. Nakasulod ko sa Barangay Hall tungod kay lakas ko sa among kapitan nga si Kapitan. Itago na to sa pangalang Kapitan Luloy. Lah, kinsa ka ni nga barangay ni. Maayo kay mag-abi-abi si Kapitan Luloy. Og close kayo mi sa iyang asawa. Naitago na lang nato sa pangalang si Madam Gina. Si Madam Gina ang babae o inahan sa among Barangay Hall o dagay kay ganahan ni Ma'am Gina. Apan niabot ang adlaw na kami tanan nakuratan. Kanaybaw-an namo nga giatake si Madam Gina og namatay kini. Guess mine is not the first heartbroken. My eyes are not the first to cry. I'm not the first to know. There's just no getting over you. I know. Hala, oy, di ay. O baka no sa dogi atake si Madam Gina. Ang sulti ay mga alauna daw sa kadlawon. Ila pa daw nadala sa ospital pero wala na gyud daw. Dead on arrival na daw. Hala di ay no. Laka oy.
Wag kita magdahong ba kagahapon. Okay pa man ta kagahapon. Grabe pa man ta atong kaon sa humba kagabi eh. Kagahapon ba mabitaw naglipay-lipay taga mao di ay nga lipay kay siya kagahapon. Napansin ko naman grabe kay siya kalipay kagahapon ay mo dayto di ay nangwana na goodbye na dayto siya di ay mao di ay na ba. Nganong anak man kita oy basta kay malipay ang tawo mo indin ta nga last day na niya. Wala man kinagdawom. Naambot nga anong giatake sa bagay. Daan naman gusto nag-ingon si Cap good nga. Grabe na ay blaron gyud daw na si Kuan Madam Gina tapos mag-away sila kay di daw mo tumar og tambal. La oy moog yun. La oy buotan ra ba kay to sa Madam Gina diri no? Lamingawon gyud ta niya ay. Sus, pagilom diha bayuta ka. Di ba galibakon man nimo si Madam kay di ka ganahan sa iya ha? Ay, pag-ana, ginaw ko simba ko, multuhon gali ko. Kuan man, ganaw usay malditahon man siya, pero kabalo biya ka nga, kuan, kanang sahay manggod, maglagot ko sahay kay, kanang mugawas yung pagkamadamba, tapos ag-asab siya kung saan nalay sugo, taway pamahuman ang sugo, ana nalay sugo, wapamahuman, tapos magsugo na sa anak, ba mo na usay maglagot ko. Pero kung ako yung tanahon, actually, buotan ba is Madam ay. Bao ka, buotan na dahil kay namatay naman. Ayan na din mo tawag buotang namatay ikaw kusog kay kaman libakdo. Ako wag may problema ni Madam kay palangga kay ko siya ikaw bayutak ka sakit kasi ang ulo do. Uy ay pag ana day. Usay raman day pero actually buotang yun si Madam. Uy ganahan ko sa iya ha kay kanang di ta pasagdan ba. La bantay gyud ka do. Mobisita gina si Madam nimo do. Uy ay pag ana ba sa Uy, ay pagstorya ana bes, Madam, kung naminaw ka karon ayo taon Madam, Ginoo ko ayo taon. Ikaw ba? Ay ka pagsusulti ana ba ginembawt akong balahibo. Kajut landay. Nakay na si mo tanday. Unsa man? Burag gapanimahaw lagi ko anday. Burag nanimaw ka ng bulak ba? Bulak sa patay. Ay, pagstorya anak ba? Nanindo ba ako malahibo? Uy, kajud lang. Hala, namugna akong tangkugo. Hala, mau bang gining pahumot ni Madam? Uy, no. Kap, na ako'y kape. Basing ganahan ka. Kap, na'y kape ka po? Salamat na. Nang inaot ko, Kap, nga okay ra ka, Kap. Hindi ko talaga maintindihan ba? Mahirap talaga isipin ba nga we were so happy that night. Malipayon kay me. Nagplano na kami nga pupunta ng Bohol para sa iyang birthday. And we are preparing for everything kasama namin aming anak. Okay man lang. Wala, hindi ko... Masaya pa kami ng gabi iyon. Pero,
Isel. Masakit talaga sa akin. It really hurts. Masakit sa akin mawala ang Madam Gina mo. You know, I love her so much. Mahal ko na. Kap, makasabot ko, Kap. Hindi ko na alam kung ano ang... Hindi ko na alam kung anong gawin ko. Ang Ewan ko, di ko kabalo kung unsi akong buhaton sa akong ginabuhi karon. Kaysa tinud-anay lang, it really hurts. Sabi ko na sa kanya mag-check up sa doktor. Sabi ko nga, kailangan magtumar og tambal. Ayaw man niya makinig. Yun na, patay. Masakit talaga sa akin. Kap, ay kabala ka, Kap. Ayaw kawadan og paglaom kay naaraman mi perminti sa imong kiliran. Labi na ako, Kap. Kapalangga kay ko ni Ma'am Gina. Misaad yun ko. Kadili ta kapasagdan og palanggaon ta ka, Kap. I don't know if kakayanin ko ito. Paano na lang aking aming mga anak, si Sarah? Di ko kakayanin. Paano ko, medyo matapang ba ito si Sarah? Saon ako ni. Tapos napakoy anak nga si Basti. Ayoko, hindi ko alam. Masyadong close yun si Basti, si mama niya. Hirapan ako. Hindi ko alam. Hindi ko alam if makaya ko ito. It really hurts. Masakit. Ayoko talaga. Di ko kaya ito. Atik sa'yo, awit sa akin, bilang sawa na sa'kin, mga kwentong maraton. Tungkol sa'yo at sa ligaya, iyong hatid sa aking buhay, tuloy ang bida sa isipan ko'y bigaw. Sa umaga, sa gabi, sa bawat minutong lumilipas, hinahanap-hanap kita. Oh yeah, hinahanap-hanap kita. Sa isip at panaginip, bawat pagpihit ng kadana, hinahanap-hanap kita. Nanguli na bang mga tao, day? Yes, Kap. Wala na yung tao diha. Wala na, Kap. Ali, Debbie, pag-akos ako, Debbie, dali, Debbie. Kap, nang laka, Kap, at sinikalit mo sulod pa. Wala lagi. Alin na. Kabalo ka, day. Sukad bitaw, day nga. Gisugot na ko ni mo, day nga. Mahimong uyab, day. Nibalik gid og kalagsik ang akong kalawasan. O grabe gid akong kalipay, day. Kap,
Kabalo ka kap nagduha-duha biya gyud ko kap. Hadlo ko kap basi unyag damgo-damguhon ko ni Madam Gina. Makasabot man to sa day. Sa bagay, di man kaminyo. Ta ako balo naman ko. Malipay to siya nga ang ending ani nga kita na karon ang nagminahalay day. Pero Kap, tama ba ni Kap? Di na to kalikayan Kap nga medyo daghan gi mga istoryas barangay. Kay bag-o lang galing nag 40 diyas. Lisod na kayo na chismes nga nakauyab na dayong kakap. Too magkano mga istorya ng mga tawanan das gawas. Ayaan mo lang yung mga chismis na mga silingan na soya lang na sila. Ngano day, hindi nila alam kung ano aking nararamdaman. Di lalim na mawad-an og asawa. Mo nang siguro pag-ampo na ko sa Ginoo nga, sabi ko, just Lord, tana Lord makamove on ko. Og dayon nakita ta ka. Nga poo kayo og shorts. Og kita kayo ang cleavage at tubangan. Mo nang nakaingon yun ko nga, thank you Lord, gitubag ni mo diretso. Sigurado ka Kap, okay rataan eh. Ikaw mo'y akong pangutanon. Lisod man ni kung ako lang mo magpadayon. Ikaw. Di ba ko ni mo isalikway? Dawaton ba ko ni mo kay day sa tinud-anay lang day? Sa tinud-anay lang day. Dugay ra sa gyud ko naghinam-hinam ni mo day. Labi na ka nang mag-duty ka day nga kita kay mong paaday. Grabe mamords kay day. Uy, wag gyud pakay day. Wag gyud mga liki-liki day. Kap, samo kay ka Kap. Ikaw Kap ba? Bugoy kay ka ba? Pero sa tinod-anay lang ka makabantay, biyak yung kong ka nang mututok yung kasi ako. Banto ko lang nga sige kang pasilhig sa imong opisina. Imog yung kong ipatuwad-tuwad kay mo tanaw di ka sa akong igot-igot. Sa tinod-anay lang yun day. Pasalamat yun ko day nga naa ka day. Kaya di yun ako ni kayahon day. May na lang day kay naa ka day. Kap? Day. Kap, nanguot na ka Kap. Kanabitay mong kamot Kap, abtik yung kay na Kap ba? Day. I love you, day. Kap, I love you too. Gikilig ko, nakaihi ko gamay. Nakalak naman ang portahan, day. Uy, Kap, sa may plano nimo? Ayaw diri sa opisina kay makabuisit daw na. Basig mo na ikatagakan nimo sa eleksyon. Ayog to, anak, day. Kabalakad, day, kay giampo ko man, day. Barag dugay-dugay na sa niwa na gamit niya kung hinagiban, day. Day. Uy, Kap. Ola, ni Baskog lagi na Kap. Buhi lagi na Kap. Kabalo ka Kap, gilibak baya ka nga luya na imuha. Pero, ala di man day tinod ang chismis. Buhi man day kaayo. Wa sila kabalo nga na ako'y dagan stock diri nga Biramax coffee. Ako to bang naipol lang nga box ba mo? Lang pagsaba. Sikreto na ko kanang kape nga pula. Pertig yung Baskuga.
Mauni na mong sikreto na Kap. Mauni akong sikreto tanawa ka. Kita ka na. Ala Kap, uy. Kap, bastusa ko Kap. Ayaw na akap nga ako ang barangay secretary. Bastos ako, Kap. Kung kana mangyali, di ito lang birahan. Kap. Agay perting hiwi amande ane nene. Agay. Kap. Agay Kap. May gusto ka bang sabihin? Ba't di mapakali? Hindi makatingin. Sana'y huwag mo na tong palipasin at subukang lutasin sa mga sinabi mo na. Mubalik ra ang gugmang giahak Drama Edition with Bernie Bitok-Bitok. Kung kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asiko ka na, epektibong masaligan. Huwag kang nambalatian, sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asiko ka na, epektibong masaligan. Mag-asiko ka na. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga kaashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Ako si Susantilio, nagtuyo sa Kota, Osami City. Na ako'y balatian sa lawas. Sama sa high blood. Taas kaya ko ang sugar. Kung naapag kidney. Sa una, sa wapa ko mag-inom, wasigo ang akong BP. Mabot og 200. Ang akong sugar, mabot og tag 600 to 560. Kaya karon kaluwis Ginoo, nga niinom na ko gasigo, niubos gid ang akong sugar, mabot na lag 170. Ang ako pong BP, mabot na lag tag 150, 130. Dako kay tabang na kong asigo. Karon wa na gid ko mag-maintenance sa akong lawas, ug dili asigo na lang gid akong gi-maintain. Kaya affordable na sa busaw. Kamong mga sama nako nga balatian sa lawas, sulayin ninyo pag inom ang asigo kay makatabang dinhi na to. Ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee mapalit sa Farmacia Jessica 1 and 2. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga pana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto
ito ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha, mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na'y langan-langan, tumar na sa Beramax Capsule! Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa Gugmang Giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Mag-Biramax Capsule! Biramax, bira to the max. Para dili pingis, mag-Biramax. Para makaduhaan, mag-Biramax. Diba, Kuya Loloy? Shout out kay Kuya Loloy nga sige nag-order. Ingon siya nga ganahan kay kuaning Biramax Capsule, Kuya. Kaysa gabi pagtumar isa lang gina sa usa ka karton, duha man ka kapsul. Ang isa pa lang galing ka kapsul, wa gyud pingi sa gabi mo tumar siya. Pag gabi birada, tingala siya taon nakatulog gamay. Uy, pagkadlawon, uy nabuhi naman sab. Bira na sab. Taon pag action og kanang hayag, uy, pag alas 5 uy ni barog naman sab. Bira na sab. Basta lagi kay ni Kang Agyod ang angay mo Kang Aba. Kabalo mo mga bossing, kaning Biramax Capsule, ang nakanindot bitaw ani niya, number 1, herbal kini, all natural. Organic ingredient. Now, number 2, actually di lang gini sa ingon nga pampagahi. Usa lang sa mga effects sa tongkat ali, horny goatweed, kay medyo mugahi siya gyud. Pero kabalo ba mo gyud nga ang mga sagol ani atong Biramax Capsule og Biramax Coffee sama aning maca, tongkat ali, horny goatweed, black ginger, panax ginseng, red ginseng o ginkgo biloba. Sa total na ilang dili maginaingon nga pampagahi ra gyud na. Usa lang na sa mga side effects pero actually makatabang ni sa tong kalawasan. Mas mapakusgan, mas mubaskog, ang imong brain mas mo function kay anti-stress ni siya. Nindot kayo yun sa tinod-anay lang. Maka-lower sa ni siya sa tinod-anay lang sa imong blood pressure. Kanilang dan tongkat ali ha, tongkat ali. Kaning tongkat ali nga herbal sa Southeast Asia magini siya. Ang tongkat ali mo ni siya magpaka-increase sa imong testosterone level. Makawala sa ni sa stress o anxiety. Kung ikaw athletic, ga-basketball ka kuya, o gabay ka, o gakumbate ka diha, maka-increase kini siya sa athletic performance. Testingi ganinyo. Sa usa ka bulan, di ba matingala mo, baskog kay mo, kumbate kay mo. Kaning tongkat ali, i-search galing ninyo na kung saan na kanindot. Aduna pag yun siya anti-inflammatory o antioxidant properties. Morning nakalami sa Biramax Capsule o Biramax Coffee. Unang ka nang muingon sa kuha nga, madlok man mi boss, basi niya magpalpitate mi. Wagay problema. Again, herbal kini, all natural ingredients. Gikan sa mga herbal na mga tanom. Natural siya. Ang blood flow mo adto sa mga kaugatan mo nang si Junior mo baskog yun. Magbuntagay lagi. Testingin ka ninyo. Lagi, promise, testingin ninyo. Biramax Capsule o di ka ang Biramax Adult Coffee. Available ni siya sa radio station na inyong gipaminawang karon. O kung asa mo kapaminaw karon adto mo aning radio station, available lang atong Biramax Capsule ya o Biramax Coffee. Para dili pingis, mag-Biramax. Aron na'y may tabo, mag-Biramax. Aron makaduhaan, mag-Biramax.
kaisipan ko. Ali na ko, day. Mag-storya ta, day. Yes, ma. Ayaw ko bakaki. Kay di gyud ko ganahan anang mga taong bakakon. Unsa din natong istoryahan, ma? Paminaw, day. Unsa gyoy tambal sa kagid-kagid, day. Nakakita man ko atong nagpalit ka atong barak inchik-inchik ba? Asa mapalit to, day, be? Kay barak katol kay ni akong hita. Sige, ma. Tagaan ta kag link sa Shopee, ma. Dito ko nakapalit, ma. Taon niya, epektibo po. Nawala to imong kagid-kagid sa hita. Ay, epektibo, ma. Nawala gin manahanaw, ma. Pati akong hita, ma. Nawala. Sumora dito, ma. Dili, day. Intermission number lang to siya, day. Surti ko sinod. Tinood pa niya akong mga kakadunggan sa atong mga kasilingan o sa barangay. Kapirminti man daw ka makita nga dugay ga standby sa opisina ni Kapitan Loloy. Ma? Napadaw sa kaadlaw nga dugay kay ka mga 2 ka oras sa opisina ni Kap Loloy. Nalangan ang mga bisita, pagawas pag yun nimo, na disalign pag yun ang imong sayal. Og sa sagaging adlaw, ingon nila nga, nalangay sila kinaka sa sulod sa opisina ni Kap Loloy, pagawas nimo, kay nauna nimog taod imong pantalon, haya imong pante. Napa mo'y relasyon ni Kapitan Loloy, day? Ma? Salte ko sinod. Ayaw pa maka. Oo, ma. Unsa? Nausa naman ka, day? Nadesperada ka na ba, day? Kabalo masiguro ka nga bag-o na walang magtuig ang pagkamatay sa asawa ni Kap Loloy. Ikaduha ka to si Ma'am Gina. Siya ba ito'y nagtabang ni mo nga mahimo kang barangay sekretary? Nga halos siya nagalito nagpakainahan ni mo diya. Nakaroon na noong giuyab na noon ni mo si Kap Loloy. Nausa ka man, day? Ma? Di na ako maesplikar ni mo, ma, pero ako na ibawaan nga nagminahalay mi, ma. Nagminahalay si imong mata. Gusto ni mo nga tusokon taka og tinidor na imong mata ni mo? Sa man tanay, kabalawa ka nga gipistahan ka na sa mga istorya? Nalimang ka nga nigawas ka sa opisina, nauna imong pantalon, haya imong pante? Masa ka Superman? Olaw ka na sa tong pamilya. Naunsa ka man? Nipatol ka ni Kapitan nga bag-o lang taon na namatay ang asawa. Tapos, sus kabalo ang katawhan kung unsa mo ka-close ni Ma'am Gina. Takaroon ang anan na naitabog gitraidor ni mo. Ma, kung imong naon masingle man ko, ma. Tapos balo naman po siya. Ay, besan pa. Hunaw na ako kung sa istorya sa ubang tao. O sa nila istorya nila sa imuha. Tamay rabatan ikaw rao niya kami. Madamay may tibok pamilya nimo. Ang papa mo. Ha? Ang papa mo. O sa la isulti sa tumasilingan. Oy, day. Undangin na, day. Ipaundang na takag duty das barangay. Ma, ayaw pa ka anak, ma. Sayang mo sulod ra ba karon ang kuan mid-year bonus. O dagi na, day. Di na ko gusto makita nga mo anak pa kas barangay hall.
You said that you would never leave me. You told me more, so much more, like when the time you whispered in my ear. There was heaven in my heart. I remember when you said that you would be Nene. Ano man nga magbuot man imong mama. Ang importante diri ulit tao naman ko. Single masangka. Buhion ako. Buhion ako atong pamilya pohon. Wala may problema ani. Wa may giingon ang balaod nga ang usa ka kapitan kung wa pa lang magtuing mamatay asawa dapat dili magminyo. Hindi ganon. Dili ingan ang balaod. Pero lisod kayo, Kap. Galikay na lang tang istorya sa katawhan. Lisod kayo basing mag-session niya tadi din sulungon ta. Kailangan po na to respetuon ang mga relatives sa imong asawa. Siguro, hulatan sa natong mga usa ka tuig siguro ni. Unsay pasabot ni mo, anak? Di magsilbi na. Isa ka tuig pa. Bugat na kay ni. Kailangan ni siya i-release. Weekly ang release, ani. Sayang lang na akong gi-order dia nga dagang kay Biramax capsule dia o Biramax coffee. Tapos, si after 1 year. Kap, para man po ni sa imo, ha? Doon na bang barangay elections basi unyag mo ni makadaot sa imo, ha? Ko'y pakialam. Kung mapildi ko, pildi ko. Di ko gusto nga mawad ano hinigugma sa manimo kay kisa may mo alagra nako. Sugod ni abot ka Hazel. Tinood ni istorya. Sugod ni abot ka day. Dako akong pasalamat kay napukaw nimo akong natulog na kasing-kasing pati ang akong mga kaugatan gikan sa dako hantod sa gamay nga ugat. Bahalang mapildi ko sa eleksyon. Ayoko, di ako takot na mapildi ko sa eleksyon. Bahala mapildi ko sa barangay eleksyon ang ako nga di ka mawala sa akong kinabuhi. Day, please, ayog undang day. Ipadayo na to ni atong gugma, day. Sige na, day, be. Sige na, day. Day, sige na, day. Kap, pasaylo apan di ko gusto po nga musukol sa akong mga ginikanan. Para man po ni sa imong kaayuhan. Sorry, Kap, pero undangon sa nato ni Kap. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag kang mag-alala at okay lang ako. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya ay hayaan mo. Hayaan mo na mamaalam. Hayaan mo na lumisan. Kaya't humihiling ako kay Bathala. Brother Bernie! Bitok! Siya luluha pa Brother Bernie, bitok. na sana ay hindi na siya mag-iisa. Grabe kayo kung gibati. Na sana nga ingat. Naigugma ko ni Kap Loloy. Pero dagang kayo na madamay ani nga relasyon. Pinaliwala Relative sa iyahang dating asawa, akong relatives. Grabe ang komplikasyon. Say-sayang Kapaningkamot paminti si Kapitan Loloy, makikita na ako, makikistorya na ako. Apan, tagal ko
Ginapungan na akong kaugalingon. Apan matagabi gahilak ko. Ay tagal ko hindi sinuko. Kay naigugma naman po ko ni Kap. Oy. Wala. Love ko si Kap. O sabay angay na akong buhaton nini. Heto nang huling awit na kanyang mari. Mga igala, sa tinad-anay lang, sometimes ingana gyud na yung mga gugma nga usahay. Okay man siya, pero mo lagi dagan po yung mga damay. Heto nang huling Na yung mga komplikasyon, na yung mga relasyon nga usahay. yakap ko. Nagminalay mo duha, pero dagang po kayo'y madamay nga ubang mga butang, ubang mga tao. Dagay masakitan na ubang mga tao. Sabi nga ng iba. So na yung mga sitwasyon nga usahay, lisod kay Pugson. Kay kung Pugson imo, mudugo yun na. Hayaan mo na Technically, tama po. Wala may balaod nga dapat maabot og 1 year haya pagka makipagrelasyon. hayaan. Sa bagay, pareho man po sila single, no? So kung legit lang o legalities, walay problema. Ang problema ani ang mga istorya sa uban. Labi pa gid ang komplikasyon pa gid ani kay kapitan pa gid sa barangay. Dahil sa'yo So mas grabe pa gid ang komplikasyon ni ana. nawalan na ng says. Ang problema ani, ang komplikasyon pag ani kung ang papa ni Gina mudagan pod pagka barangay captain. Kontrapartido di ay diya na gid ang pinakasamot nga komplikasyon. Hazel, laylo sa ka Hazel. Laylo lang sa ka. So, di man sa ka siguro mamatay pod kung di nyo na putlon. Laylo sa ipabugnaw sa tanan. Wala niya ko dahil sa'yo. Tama ka, lisod na ang mga issue, mga istorya sa uban. So, kalma lang. Laylo lang sa ipahupay lang sa tanan. Then tanaw na to after mga pila ka months or after sa barangay elections. Kana na lang sa. Mo na pinaka-practical nga advice ron. Laylo lang sa ayaw sa ipamugos. Again, na yung mga sitwasyon nga dili angay pugson. Kaya kung imong pugson, mudugo. Salamat. Overtime na ko. Inga mo tanan. I love you all. Bye!